Hi guys, Merry Christmas. Unsa naman atong regalo dia guys? Mga idol. Putos na ba atong mga regalo dia? O wala pa? Ako putos na. Andam-andam na mo dia kay para pang Christmas. Andam-andam na ta kay na naman tay mga regalo. Ang ako po dai andam po ako dia ha kay para makuha na po na ako. Oy, Merry Christmas dai sa tanan. Ang walay pangregalo hala pag andam-andam na mo dia kay basin maabot po sa inyo mga ba nga para pang Christmas may na lang pod nga sa katuig natay madawat bisan pitsi lang no. Bitaw guys, andam na ang mga regalo mara na ako katambog sa inyo ha. Hatag lang kita, hatag manay ako nga importante nga hatag lang kita sa mga kuan nang inahanglan para sa nako nang inahanglan pong inahanglan pud ko mga isang pitsi lang og baso mga maura na kay mulabay ra taning kalibutan na inig sunod ani wala na tayo di na takatag regalo di ba mientras sayo pa di mo hatag tag regalo. Andam lagi akong para pang sigip. Pwede na siya. Uy, baha mo na dire oh. Dili mo kita ka pamasko ni ron. So ni dire. Taka mato ba? Masam ka na siya mo ato. Lata naman ang kahuya. Nga lata jud. Lata na. Sana? Gahe humok na tinang laya na kayo. Hulam kayo na ito. Kung gilukat ito. Nagani hangat. Para tani. Ako na ato. Ha? Di na magaya na. Humok na gaya kaya na. Nawa na gyud. Kilom-kilom na. Asa mo kay paparong kay mamasko mi? Talapang. Masko ta. Tara. Aton to na ya Esther ba? Esther ya Lita. Masko. Makakwarta pa ta. Asa nito na makakwarta o di makakwarta? Mamasko gari ino kuno. Nakikilom-kilom na oh. Tara. Kilom-kilom na narba o. Nya wala tayo pangwarta ta. Katong kanta ninyo nga kuan wala na to magpalaya na mo ana lang mo kanta ninyo okay. Kiraan to kayo ino na jingle bell, jingle all the way ana ba? Ha? Nangita. Jingle all the way man. Paano po gano'n? Dili mo what? Balo na siyang buksan po ba kayo? Gito niya kaya na ko pagkuha. Ate din mo kayo. Arte din na?